Muna ganap diri sa landahan mga idol, himo sila kuan mga idol kanang lingkuranan ba para di ka rikuson bitaw sige tindog. Lingkuranan maglugit ba? Lingkuranan sa maglugit. Ug naabot na ta mga idol, ug subayon na to ang iyang landahan ug unsay porma diri. Atong lang taon para makita na to ba. Dire, shout out mo dire sa akong mga followers oh. Welcome to my landahan. Welcome to my landahan ko no. Sa Surigao na ni tapahan mo sa mo ani sa kuan ni landahan ni. So ako ipakita ang kuan ha mga kupras nga gilanda. Nara oh. Pagkauga na kwarta na mga idol. Dares Darwin oh. Nakita mi commander isura kanina. Asa man siya? Hama siya? Ay, lambalay dito dapat sa likor. Luyo. Ato sa likor? Kita mo kanina? Sukat-sukat ra mo gud. Naon niya? Isko ba? So diri ang kuan nila mga idol ang iluto nila sa elalubi. Sunugon ra nila ang luho, bagol. Ang kainitan na mong kuan na dito sa imabaw sa kuan sa kupras. So kusog kayo ang kuan mga idol hangin. Ang kainitan na padulong na dito sa taas dito. Nitapahan ni Darwin. Kusog kayo. Pila ka luho ang ibutang ni mo na mahurot na siya, di sir maluto. Grabe ka kusog ang siga no. Pila ka adlaw ni Win? Maluto. Aw nya alauna? Alas 2. Sisiw ra di kayo. So muna ganap diri sa landahan mga idol, himo sila kuan mga idol kanang lingkuranan ba para di ka rikuson bitaw sige tindog. Lingkuranan maglugit ba? Lingkuranan sa maglugit. Para dili hawoy no. Mo di ini style nila diri. Wala mo senior, dire. Mo ni among senior, mo ni godfather na mo diri. Kuha naglamas mga idol kanang kuan bitaw kanang Bisaya nga manok nga luto na mo gatang ko lang tawos Darwin. So mo puyo. Gatang ko dili. Dili na gatan. Dili na gatan. Di na binisaya ra. Waon pwede ra na labi wala na. Hamo ka dapit magbaktas ra ta. Parang balay. Ito ko sa inyo. Buwan mo dito Dari ko sa Cagayan na assign. Hamo dapit sa Cagayan. Makasandig. Sa makasandig mo. Tapos dari sa Napukor. Cagayan gyapon. Sa Dipo. Pag balin-balin ako kung duty. Kami upang gyapon. Namo ibang house. Naa. Ngayon niya. Nya kay katong giinitan mo sa Dipo. Itanggal ang agency ba? Away na yung trabaho ko dito. Floating me. Floating. Nya kami ingon mo sa Morisco balhin. Nauna magkadaog dire siya. Ang ilodo sa bangko. Patay na si ang ilo. Patay na. Timbre pa dito dito. Mo lagi. Ngayon niya. Dire ko. 2011. Diri ka. Hangtod. Gumi siya. 11 years ko na mo bagyo dito makaundang. Amo. Dili. Amo lang balay. Dako naman yung balay ate. Sensado naman. Imo kagaling ko na. Amo na napalit. Hindi namin. Amo. Daghan nagkupras ni mo eh. Hindi nga di. Ha? Kwarta gyapon. Amo kaagi. So naibiligya luti diri mga idol kaniyo. Kasi ganahan ko ani. Diri lang siguro ko sa Badass Placer. Gana diri kani nga luti kani. Biligya ko ni sa tagiya. Titulado. Kung gusto ka mukaon ng bayabas mga idol na bayabas daghan oh. Bayabas na. So napoy da kong saging mga idol. Na saging daghan diri mga idol. Gana kay diri mga idol. Makatanom-tanom kag mga gulay. Napoy karlang mga idol. Kapala may unon. Wapo diri yung mamuyo ka diri kaysa sudad di magakawan. Okay ra kung kwartahan ka. So karon mga idol kaning bagol nga gisugnod diri sa kuan landahan.
kita mo anang nay tubig. Ang purpose na mga idol, pag matagak ang yang baga mga idol, basa magtubig, mahimo na siyang uling ana mga idol. So naraw, mo ni siya. Ibulad na siya mga idol para mapuslan pa siya. So magamit pa niya ang kainit sa bagol ug ang iyang uling, ang iyang baga magamit pa pud para sa barbecue na mga idol. Daghan kay siya kuan, daghan siya purpose ani mga idol. Magamit sa kainit, magamit pa sa uling. So ang purpose na mga idol kanang tubig, mo na siya nga matagak tong iyang baga, mabasa, dili sa pulbos, dili sa mahurot og kasunog kay na may tubig. Mao na siya mga idol. So mo ra ni siya purpose mga idol. So mao na kuan mga idol kaning pigirin nila ni mga idol tulo ka kuan, tulo ka kahon. Pero wa pa baboy gibutang mga idol. So naay mga piso diri mga idol na po'y iro dito mga idol, bantay. So na po'y pigiri dito mga idol tura. Amo ni farm nila ni Darwin. Kani mo ni siya. Mo ni akong kauban sa unang nasinso na. Pagkasugdan na pagluto ni Darwin sa Bisaya na manok. So masakulan ba tani ka ng Ikaw na bahala diha kay ikaw may magluto. So na atong mga ricados. Grabe katambok na manok mga idol diha na naibot Grabe yung gilo-gilo ang katambok mga idol. May klaro sa nag-video ni. Isa kabuk ni katong duha ni kabuk. Duha man So siyempre hugasan yun na niya daan para limpyo ng pagluto mga idol. Para makita ninyo sa kalimpyo ang pagluto diri. Basta si Darwin may mo tira. Pinabiti yun ang pagluto ana mga idol. Mo na tawag B1 biti. B1 na mga idol. So si Junjun ni clear ang guan B1 B2 ra ko. Si Junjun ni clear ang B1. Lilit kilo. Ikaw na lilit kilo. Wala ba lilit kilo spawn? Sige na. Vlog ka. Tike na doy. Ha? Doy, palihaman mo doy. Kay dandoy man ikaw doy. Di mga doy, mga DIY. Classmate na sa DIY. So natay suman nga kalibre ni. Kalibre. Birahan nato lang niya mga idol. So tiwason sa nato ning mga ganap karon. So money basta si Kuan si Darwin muluto anad kay ni siya sa Kuan dito sa Moa basa Dinagat province. Dugay namin nag-uban ani. Tanang kabuang namo ani naa. Mas grabe gyud mo itawa kay inig B1 ay mga idol. Bito lagi. Dili kay B1. B1 na sa si Junjun Dekli. Ito na nato ibutang. Dihara. Basta raw nang try entry doy. Sige, basta raw nang. Basta ra sa. Kana hugara din tabunan og dahon no. Sakto lang ang kanon ni. Dili kay ta mukaon og daghang kanon kay grabe sugar na. Di ba bukago? Kung hago day. Dili grabe man mo. Mais ang birada. Mais ba? Buto mo di ka mo kaon. 30 plus na rabatong edad ani. Na, delikado na. Hadlok mo. Di man ta mahadlok pero mahadlok lang taga sayo-sayo. Hadlok mo ka na may dajong. Na dajong niyo wala. Wala. Dili kay membro naman ko sa dajong. Di na ka mahadlok. Ang problema ni mo labi dito sa ato kay wala dajong problema kayo Ang bisog kayo no. Dire di ka mahadlok. Kaya na may dajong. Dajong. Di mo labad ng imong asawa o mga anak. Dahon saging atong itabon. Brief na jacket tabo na to. Kana. Una naman. Sige mga idol kanira. Tabunan niya ilang taon ra nato na pagbirada niya unya.